Good news alang sa mga konsumidor. Sa Visayan Electric kay miubos og piso matag kilowatt hour ang bayronon sa kuryente. Alang kini sa bill karong Oktubre ngadto na sa Nobyembre. Si Marie Dumabok sa report. Dinhi sa usa ka karinderya sa Barangay Lahog, Cebu City, di moubos sa 1,300 pesos ang bayronon sa kuryente matag buwan ug ang pag-us-us og piso per kilowatt hour sa bayronon sa kuryente sugod sa October 13 ngadto na sa November 12. Dako nang gipasalamatan ni Neria Mansueto. Kaya ang mas-save niini matud pa niya mahimo na kaayong ipamalit sa tambal og bitamina, ilabi na sa mga nasanating sakit ning pausab-usab nga panahon. Ako jo kayo ning tabang labi na gyud sa kanang mga konsumidor sa kuryente. So makasave jud daghan kay mga sakit-sakit, mga panghilanat, na. Gipahibaw ni Queenie Sanchez Bronce, ang Pangulo sa Reputation Enhancement Department sa Visayan Electric, nga gikan sa 12 pesos o 51 centavos per kilowatt hour sa niaging buwan nga bayranon. Karon ana-ana lang sa 11 pesos o 51 centavos. Alang kini sa bayranon gikan sa October 13 to November 12. Pasabot nga makasave gyud og 200 pesos ang usa ka typical residential nga konsumidor nga makagamit og 200 kilowatt hour nga kuryente matag buwan. Di man gud nato ni matagaan ang presyo sa WESM no or even sa generation in general. Musaka, muubos kay magdepende magud ni siya sa world market. So muna nga karon na timingan ta nga ni ubos. So pasalamat ta nga okay ra ang world market. Apan bisan pa man sa pagbarato, padayon nga pahinumdum ni Bronce sa mga konsumidor nga mas maayong padayonon ang energy conservation. Dili ta makatag-an kung kanus amo saka or kanus amo ubos ang generation rate. So muna magpadayon gid gyapon ta og energy conservation, especially karon nga padung naraba ang holidays. Unya, nakakita na kog mga Christmas decors. Unya, magsugod-sugod na sad ang mga parties. So, mas dako ang atong konsumo sa kuryente. Dili jud dunganon ang mga gamit sa para sa pangkuryente, dili dunganon. Pwede usara ang suga. Ana lang. Ang electric fan dili dunganon og gamit. Kung ceiling fan lang sa para dili siya dako og gamit gasto. Manghinaot lang unta ko nga magpadayon lang unta nga mas mulis pa jud ang kuryente. Meron nun, Until December para Merry Christmas. Oba ni Cleofer Lumayag, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.